Trada herb. Nay manok Bisaya da herb. Kaon ta herb. Tapos nay kogo niya gikan sa sumlog herb. Lami ka na murag kuan fried chicken crispy herb. Tapos kanang dugo manok nagikan herb. Giloto ra ko na gimog tomato sauce herb. Tapos kana yellow rice na herb. Kaon na ta herb. Lami kayo maniudto ta herb. Astang lami adyo na herb. Maura nang akong sudan susog ko iko na herb. Pa na. Tuslo. Man, dahon-dahon. Mira.
nga tirada inom man na herb kay kuya kaya na herb murang nag kamil mo inom herb kay tulo ba sobras kalami herb lami kay kaon ako herb salamat kayo niabot diri sa mga nintanaw sa kinalasan herb ayon nyo i-scroll o nya na herb kay mag story hasta herb kay para mga pay mga sunod na video herb ba na mga nindot katawan na mga busog-busog tilada ba unya daghan kay salamat ayo kalimot sa follow share tus para managhan ang mga kuan na to nya dire ra ko pasin ako Space.